Kambuka, oy. Thank you, Lord. Aligi. Lamia, oy. Yamite. What's up, guys? Welcome back again on our YouTube channel. This is Franco and thank you so much, guys, for being here once again on our YouTube channel. Karon, guys, no kay naamid diri sa Barangay Licomo, Zamboanga City. Licomo, guys, kay boundary sa laba na motor niya, oy. Ang Barangay Licomo, guys, kay boundary sa Zamboanga City ug Zamboanga Sibugay. So before I start this video, guys, I would just like to say happy birthday to you. So guys, before I start this video, guys, please don't forget to subscribe down below, and of course don't forget also to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So guys, morning nahitabo, guys, among travel padulong diri sa Licomo. Without further ado, let's get on our video. Enjoy. So hi guys, update kay nabot na gid mi diri sa Licomo, diri lang chicken cordong. Ano na tong kahimtang ni chicken cordong, guys? Chicken cordong. Chicken cordong. Worth it ka chicken cordong? Hello, Brad. Gusta. Okay ra. Pareha sila nagnaw ni lot guys. Lot delicate. So karon, guys, na fish pan to dapit, oh. Fish pan, guys, fish pan. Laban ang fish pan da, guys. Ay. Wow. So guys, na-miss yun na ako ang nature, guys, kay kabalo beta, guys, yung nga ato ng natural inhabitant. Habitant na doon, habitat. Mo dyan na ato ang kuan jud, lugar nga asa tagikan. So nindot diri sa kuan, guys, sa bukid, guys, kay mabati gid mong kapresko sa kuan ba, sa hangin. Di para sa syudad nga polluted dayon. Daghan kay aso, mahog planta. Grabe ang nature, guys. Oh, laban ng nature, guys. Na-miss na ako ang Siraway, guys. Shoutout sa mga taga Siraway. Sana makabalik ko diha puhon, mag-vlog ko diha. Laban ang bisibra, guys. Go! Unsay tawagan ni nga limango? Limango nga. Giant. King crab. Lalaban ang king crab, guys, oh. Piyan ni mukbang, guys, oh, yun, oh. Guys, 1,000 ang kilo, guys, kung good size daw. Kamiya ani, oy. Kamiya ani, guys, oy. Guys, mukbang na, oy. Ani kadagko daw, guys, kay 1,000 ang kilo kung inani kadagko, pero depende jud sa kadagkoon ang kilo. Kung inani kadagko, king crab. Karon, guys, kay mamalit ko og alimango, guys, kay gagmay akong gipili kay daghan ba kay mga on dito, guys, no, kay kung dagko, guys, para ka tawo mo ang kunan na, guys, kulang pa. No, guys, no, kay baho kay tayo. Mahamot. I like the smell. Yaga, oy, laban nakahayag puti man kay ko, oy. So guys, ang technique daw, guys, para makabarato ta, guys, ug makahangyo ta, guys, muamin ta sa tag-iya, guys. So, muamin ta dito, guys, para barato. Ikaw tres namin naka-tres. Diskarte ba? Amin dahil nga para makakwanta, makales. Laban, oy.
Na, tulo-tulo. Na. Balin mo? Bahalag mang libak mo guys, nabusog na ko. Parang tungaon guys kay para dili maulay. Thank you Lord. Dili kay ko ganahan mo kaon ani sir. Kay ko ano, permi ko tig kaon ani. Nan lupan. Makita dia guys akong vlog guys nga patakar ako kaon aning limang mo guys. Pasensya na mo guys kay di ko kabalo. Kambuka oy, thank you Lord. Aligi. Trabaho. Nakaroon kung dili gid ang lansa ba mo? Dong, maunta dong. Sige, ma'am. Nakikigugasan na. Nalang ko mamalit ilang mamang kay nakakaon ako. Karon na dito ko nagkita. Bugiro yung ko silingan ba? Nabalik siya TV, bito guys na siya. Pag sulod ako sa gate, nanabi ako yung TV. Ano na siya ID? ID na po daw. Play! San? San? Hala girl, mura kag manga. Ano no? Kani ati Mayo? Kuha na. Kuha na da yun. Tsaka to dong puti niya, karong brown na pagkikuan. Ang bayri. Te, nang wag biskwit te, walay bayad. Te, nang hulbot ang biskwit te, wala mayad te, ulawa oy. So karon guys, kay nakapalit na gyud ko og 1 ka kilo nga alimango. Yawat na lang ni guys, tabangan sa kong mga igsuon sa balay. May na lang, laban na daoy. So karon guys, kay nami diri sa Azura Beach Resort. Adto ta atong lugar guys, oh, the best na lugar guys. Anta mag-antipara. Para pindot ang ato ang view. Di ba? Laban na Bisaya vlogger na guys. Oy, madto ta diya guys. Dito mo adto. Let's go. Try na to guys, nga mo adto didto kay maligo pug kuron para sulit ang entrance fee og ang bayad sa cottage. Grabe ka mahal ang cottage guys. Mas mahal pa sa entrance fee. Kung pwede mo ato din ha. Entrance fee 50 pesos per head, good for 2 hours. So karon guys, kay mag-ilis ta og sanina guys para beach na beach ang atong kurma guys. Let's go. Laban na guys. Oy, mag-ilis ako guys. Let's go. So karon guys, kay human na gyud tag-ilis no. Ay wala ko nag-ilis eh, naghubo ra day ko no. Mao ni akong porma karon guys. Ug mao ni ako makauban mga beautiful girls. Hi. USA beautiful girls. Char laban. So karon guys, kay maligo na ko diri sa dagat sa Azura guys. Laban. San tala na san? Maligo na ta guys. Go. Hey boys, magpatuloy ta kay perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy ta kay perting bahua. Aba, nakalindot sa nature guys, oy! Dito eh. Panto nami, bye bye. Thank you Lord.